Hoy, nagbayad ako am-am nimo koy. Dili ka tagag am-am nako. Gusto ka? Hoy. Koy, koy. Koy, nasi din sa atong tilan koy. Feeling close pa si Tine. Dine, dine. Ah, ngay. Kisa lang. Tanawa guys, giipit dako siya kay musipat mula ang napot. Ana. Di man awayon. Di man kawayon good. Lang man lang. Giipit na. Awa. Kinsay giipit. Ang iring na kiat. Am-am na ka, am-am. Kita ka na magag-am-am. Ya, pag umag-am-am, mulaag na pod. Dan pag umaglaag, uli kay mangitag am-am. Ipiton o tanawag iipit na ko si Koy. Koy. Sibat. Ali din. Ali day. Dini. Dini na lang eh. Ay, ang long na dini. Isa lang. Palangga si Dini. Dili magwiwi. Magwiwi kay ka bunalan ka. Dili magwiwi magpupo pod. Appear ba? Appear. Alam mo appear si Dini. Appear ba? Appear.